Ang pangutan na mahitungod sa pagkabanho. Mateo Kapitulo 22, 23-33. Niadtong adlawa, may mga Saduseyo nga miduol kang Jesus. Kining mga tohana wala nagatwo nga may pagkabanho. Nangutana sila, magtutudlo, mingon si Moises nga kon mamatay ang lalaki ug wala sila'y anak sa iyang asawa, kinahanglan nga ang iyang igsong lalaki makigninyo sa nabalo aron makaanak siya alang sa iyang igsoon nga namatay. Anya, dinhi kaniadto may 7 ka managsoon nga lalaki. Ang kamagulangan naminyo, ug namatay nga walay anak. Busa ang balo giminyoan sa sunod nga igsoon. Kini siya namatay usab ug wala gihapon sila'y anak. Busa giminyoan na usab sa ikatulo nga igsoon ug mauusab gihapon ang nahitabo kanya ug sa tanan nga managsoon hangtod sa ikapito. Sa katapusan ang babay namatay usab. Karon, kon moabot na ang pagkabanho, kang kinsa man siyang asawa, kay silang tanan naminyo man kanya. Mingon si Jesus kanila, sayop gayud kamo, kay wala kamo makasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Sa adlaw sa pagkabanho, ang mga tawo dili na magminyo ay tungod kay sama na sila sa mga anghel sa langit. Karon, ang mahitungod sa pagkabanho, wala ba ninyo mabasa ang giingon sa Dios kaninyo diha sa iyang pulong nga nagkanayon, ako ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Ang Dios dili Dios sa mga patay, kon dili Dios sa mga buhi. Sa pagkadungog nini sa mga tawo nahibulong kaayo sila sa iyang pagtulunan.